nawa. Kita pa rin. Hindi ka nang libre lang dito punta. Asa na ang tanong ulit. Huwag yun. Oh, higdaanan ni. Saan ka mo ni? Sis! Tabo nga. Masa ako kay tinimbal ko muli ni Sibo. Niya. Di siya tabo nga. Di ko dumduman ni kay ulit lagi ko kapian. Ignaw kayo. Niya, libre naman itong printing nga. Ihatag na mo ni Tibian na o ni Jing-Jing nga. Naspun nga. Aw, Gonzaga. Puro sila ito sila Gonzaga. Ang mga bana to. Binindot sa itong igagawa. Mga taging printing. Huwag yung natin sa duplite. Ang akong kilisdan ron ang kape. Asa rin. May alih. Nag-isip ko pa painito na ni. Hindi kape. No? Mutana ko na rin. Kaya ito siya ito. Baga ito daw. Le. Le. Sa tawa na bi. Le. Bata na dia. Sa puti. Wala may pangapi ko yung bagay. Kedungdong. Ni atas barko, giga ko ngitang kapihanan. Naaman, mausag mo nila nga na ako ni kapihanan ng barko. Itong nawa, uy! Roma, Sila, bati pa ng kwarto nga, isla yun, kita kinataso. Aircon, may gani, delivery ng plite. Natapos, dapat na sa aircon. Maog gani, ang batong libritan, walang kayong pilihan. Dapat ito, naw yun. Pagkapili, Reka. Ito, matagabar ko, may nagbuot na maon lang ko nung bakante. Pinangita, kita kay ganihar ko sige pinangita. Wait, kung kita, sa tao. Yan na mga pimutog sa bahibuslan tani nga nasakay tag kwarto nga aircon. Ganang to pa ko. Sinto. Unya sa dali na mga pila mga pagkibay na wa. Sa muka gitong suwi. Pagdali na bango na liya. Pagdali bakit tignaw ang ngita kape. Yan na lagi. Wala ko na ako. Wala tekan na putahan di ato. Putahan di ato. Wala naman to ani. Dito ko sikog kay okay na dito di. Pangutan na, wakay, ikaw mutan na. Wakungaw, bakoy, unsa man ka na. Abi pala mo, ingon sila nga taga-bukid ka. Bukid ka kung tanang. Nakasikay ganita ng aircon nga, kwarto niya, mong tanan, ninunta ka. Pero libre lang. Libre na, yung suko butang ka na ko sa aircon, libre nga, pita-pita, igagaw to. May galing kininghatag si agaw bibyan o plite, nihatag si kanaan Jing-Jing o plite. Lubang gini kwarta na to. Sa gani nga mga pita kay pati tugdawa. Ito naging wawa na ko. Kaya ingon to sila dato kuno kita. Kay vlogger tao. Yan ito, wain mo tayo kwarta. Ikaw naman sa... Masa may kita ang kapihanan na eh. Ngita ka na daw, lambaw. Wa sa di ka kadumbo. Wabay yung katultul. May gasang na eh. Kay katultul ta kay mga unggoy tagnaw. At gibati nga ako sa ako naman nila. Muta na tani. Ingon kita ng taga-bukid. Yan ay libre kape din eh. Pasid na siguro. Kita biya ni kinabuhiya na ba? Nisugi rin mga tao. Huwag di kwarta mo kalakaw. Pulos pangayaw mo lang eh. Danan gani ay sing saba. Tumuka ko nun diya mapangutanan ng pagkasalipit ang kapihanan. Ang ganda naman, muta na ta. Hindi mo bay ay. Yan man. Padung ni. O padung. Kasi maupit pagbangon siya yung tigiras. Ano mo to? Kitin sa magnaw nga na. Bahala na. Basta kadumdum kang asa ang kape. Tara. Mga biro na tanto. Diyan ito may taputan na kito. Pero inyo ay suito ta. Sige. Muli kapihanan. Ano may tao yung ikaw luwas o? Oo. Kapihanan ni Barko. Kapihanan na. Bro, bit-bit gunting lagi upuan. Suntok.
tayo maong yung kapihanan. Kapihanan. Kapihanan na gito. Kapihanan lagi, kapihanan. Dahil maghawas na ako, awa. Nakalig tawag ng tawas na. Kapihanan lagi gito. Nagkasulog kita. Sulog kita. Nya asa mo kapihanan na rin. Ano diri? Kasi kapihanan ni kapuros ni duro ni. Anan dulu ni. Manginom ng tani eh. Ikay inom anak, kay init man ang i. Wala ina na niya. Kita juga.